kanidi ay si San Pedro, kuan din ni siya, minyo, na may ugangan. Niya, iyang gibiyaan, kay siya man sa nimo iniingon nga, unsa may mahitabo namo Ginoo, unsa may among madawat gikas Ginoo, nga gibiyaan man namo ang tanan. Kamong mga minyo nga niya dinhi, mubiya mo sa inyong kapikas? Dili. Na, di mo malangit. Nga naman, tungod kay si San Pedro rabay gada si Yahweh dito sa langit. Nga kisa mayang pasudlon, kadto di ay nisukwahi siyang kinabuhi o katong nisunod. Ang nisunod yun, muna sugod karon pamiya na mo. Pero pag adto ni Jesus sa balay ni Simon, tuang iyang ugangan dito. Sa to pa di ay wa dito niya biyai physically, pero gibiyaan niya sud siyang kasing-kasing. Ang iyang kasing-kasing wa na magmahal sa iyang ugangan o sa iyang asawa, labaw kang Hesus. Mao nay dako kayong grasya. Kana bang di na ka mahigugma sa tao bisag kinsa pa ng tawhana, imo ba ng anak, imo ba ng bana, asawa, ginikanan, labaw kang Hesus. Pero wa nimo siya biyae, sa imo lang kasing-kasing ba? Labaw gyud si Hesus ang gugma nimo niya. Kumusta man mo ron? Labaw ba ang inyong paghigugma ni Hesus kaysa bisang kinsang tao sa inyong kinabuhi? Labaw. Kung patyon ron ang inyong mahal sa kinabuhi, nya maabutan gid nimo ang nagpatay, unsa man, masuko ka dili? Sige, tubag. Oh, nganong tutok mamuna ko? Suko no? O di labaw nimong higugma ang imong mahal sa kinabuhi. Kay ningon ra ba si Jesus? Higugmaa ang imong kaaway. Nya kadang kaaway mao man mo patay. Nya nganong masuko man ka nga ang sugo ni Jesus higugmaa man? Oh, mao na ron. Anong inyong konsulingahan sa inyong mata? Si Maria nasuko des gapatay siyang anak. Si Jesus nasuko des nagpatay niya. Gani niingon pa gyud si Jesus ay kinahanglang higugmaon ko ninyo labaw sa inyong kaugalingon. Muna deny yourself and take up your cross and follow me. Munang gidayeg ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa, gidayeg niya ang taga asa to? Taga Kolosas. Kay niingon siya diri, og sa inyong yung santo niya pagsulti, kay nakabalita kami bahin sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus ug sa inyong paghigugma sa tanang katawhan sa Dios tungod sa paglaom nga gitagana kaninyo didto sa langit. Nindot kining pagkasulti ha? Tungod sa inyong paghigugma sa tanang katawhan sa Dios. Kinsa maning people of God, ang tanang katawhan, tanang yung tao ba? Maobitan si Jesus maingon, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Unsay imong gibuhat sa labing ubos? Kinsa maning labing ubos? Kasagaran ana, wa mo ila Ginoo, mga kawatan, mga manuyupay, mga rugby boys, pero labing ubos na siya. Oh, unsaon man gyud? Basta mobiya ta dinhi nga nahigugma tas tanang tao. Nya di man ka kahigugma sa tanang tao, basta di nimo higugmaon si Jesus. Kay ang tanang tao gihigugma ni Jesus. Midupa siya sa cross dili para sa mga nagtuo niya, para gidtos tanan. Mao man bitaw katong tulisan nga katubang gilansang man tulisan duham to kabok no. Mga tulisan, mga kawatan, mga banggiitan man to sila nga mga kriminal. Nadagid niyang usa. Nada oy. Kinsa man to iyang nada nga to langit. Nga niingon siya, karon gayud dayon uban kanako sa paraiso. Kisam to? Oh, ingon sila Dimas kuno ingan ato. Oh, mo na Dimas. Nga naman kay ning kuan man nituo mas Dimas. Nya available man ang gugma og pasaylo ni Kristo sa tanang mutuo niya. Pero ang dili mutuo para atong dihas iyang awa gyud mada nagbugal-bugal man noon.
Kita ra ba kusog itang mubugal-bugal ni Hesus? Di mo mubugal-bugal ni Hesus? Ha? Usbo na ko han, ingon si Jesus, unsay buhaton ninyo sa labing ubos, mo inyong gibuhat nga rin ako. Di mo mubugal-bugal ang mga bata diyang imat kay mga naw? Ano diya ba? Sig pangayog piso. Di mo magbugal-bugal. Di mo magtamay. Sa inyong mga anak, di mo magbugal-bugal. Di mo mutamay. Oy, kusog kay mo yung ikarong gahi kay nang uni mong buang ka, badlungon kay kang dako ha. Ana, imo naman na siyang gitamay god. Nga labing ubos ba yan na? La, bantay mo diya. Ang pare, dili mo tamay sa sakristan. Ako bitaron amping na gyud ko. Brad, okay na ta, Brad? Ako lang islang tudloan, di na lang ko mutamay. Tudloan ako sila. Gabi ibitaw na yung mga bagong sakristan amot niya ba katuron dire. 1 month naman kuno to sila niya. Nisod nga to kay mangaon upat ka buok. Ingon dayon ko, "Mayang gabi idong." Duko lang sila. Ditso nga to sa ato ba sa kusina ba nang hunaw. Nako, kinsa to? Insya mga sakristan to pader bago ingon sa tungo sa nako, asa man to sila? Insya amang hunaw ting ito nako, mangaon. Siya mangaon to nako. Wala lagi tagad nako. Kaya pagbalik na, balik ang usa. Nako, sakristan gadong. O, pader. Ay man to imong kuyog. Tulo ka bug. Dito na sa sulod ha. Sana, mauwaw ko no pader. Nako, mauwaw gani mo, ay namugbalik ugma ha. Ako, itudluan lang nako ba, og mauwaw mo, ay namugbalik ugma. Kay ang sakristan og ang pari, magkuyog na. Mao na suod kayo niya. Mauwaw sa pari. Mo to, nang gawas ang tulo. Anak ba nako karon pa mo ni report isip sa Kristan 1 month naman pa der nako usa na day mo kabuan niya di lang gyapon mo mutagad nako kana manggong kauwaw bunga na nimo sa pagtamay imong gitamay ang imong kaugalingon nga di kaangayan nga mutagad aning tawhana timan ibaya anak kas Ginoo anak sa na siya sa Ginoo ug dato man na siya sa kahimtang nga tawhanon equal rata sa kahimtang nga espirituhanon. Mawabitan ni mga lektor, panington, ako, ang panington man, Indonesia nga, kung padir, kuya, may padir, anak. Hangton, magsige na lang na kasayo, pangatong i-instruct, din aginoon matuman, kaya nga naman, ay, di paningot man. Nako, kana rabang kakuyaw, bunga rabana sa kayawanon. Kay naa kay gugma, di man kakulbaan. Malipay man kang mubuhat ana. Yang anong nakulbaan man ka? Kay imo na sang gitamay ang imong kaugalingon. Niingon na sad ka, hala masayo puro na. Hala masayo puro na ani. Kadirabas father strictor ba kay nis tanan? Hala. Oy, nagbinuang ka. Mao na higugmaa ang Ginoo labaw sa tanan. Og mo komentaryo man is Padersiano nga sayop imong unsa na diyang mga sayop si Padersiano ra na. Di na ang Ginoo kung ang imong kasing-kasing nagbukal-bukal o nagdilaab sa gugma sa pagbuhat aning buhatan. Mao sana kani akong pagwali, kini akong winalihan, usahay masakitan mo, usahay inyo kong tamayon, usahay inyo kong sawayon, bahala na mo diha. Basta sayod ko sa akong kasing-kasing nga kamong tanan akong gihigugma o kining akong gisulti aron ni malangita. Di ba? Rabagin mo sanong ay. Nang dili ra ko magilty. Bisag ingnon pa kong ingnon. Ikaw pa dir ba? Imo man kong igon. Ngano mangigo man ka? Siyuna lang ka sa akong kahimtang da. Ano ba? Pre atong nangural ba? Nya si kog wali aning kural. Kamo maimpirno gyud mo kung mangural mo nya inyong silingan maglisod na sa agianan. Gidadaan mahinoon ko sa sketch plan hinoon o sa title. Sa padir, ako biyan ng yuta. Nga no, kutang magyaw-yaw kagingon na. Naku, iwa ko'y labot anang imong yuta. Oy, naunsa na diha. Isa di ba? Ang ako lang ba? Ikaw manggod, imo manggugong igon? Naku, ay, wa ko'y labot ana. Huwag ihatag na nimo na kong imong title, okay kayo.
Pero dadaan ko nimo kay ipasubay nimo dito hain na maigo, di lago nako gawali ko ato tungod sa pagtudlo nga mahigugma tas atong silingan. Mahigugma tas atong silingan kay mo nay sugo ni Kristo. Mo nang gidayeg ni San Pablo diri, nahigugma mo sa tanang katawhan sa Dios. Mintinana kay lipay kay kuana. Si Kristo sa atong ebanghelyo gipugngan adtong mga tao nga nakasinati sa iyang gahom. Unsa say tubag ni Kristo? Kinahanglang mo adto ko sa tanang katawhan kay maunay akong misyon. Kutob sa maabot sa akong lakaw mo akong adtuon, dili lang kay ilimit lang nako dinhi. Karon bitang September 14, magbinalhinay na ang mga parochial vicars, ang ato mga assistant parish priests. Maapil in town ang atong pinangga nga assistant. Basig manghilak sad mo. Nya way siguro sunod tuig mo sunod na sad ni ang parish priest. Basig manghilak sad mo. Amo ng misyon nga muadto kita sa tanang kalibutan, kutob sa maabot. Una way hilakay, wa say pugnanay. Di ba? Unsa man? Higugmaay ta. O tanawa karon no, lagyo kay nato mga kaliwa, lagyo kay nato nga mga parishioners, ang mga online parishioners. Sinan kaana nga mangdunit nganhi sa atong project, purti ng daghana, nya manganhi pagyud kay muhatag silang donasyon. Kay mibati bisag layo kay sila, gikan pa biya ako sa kuan pader Cebu City. Uy kalayo gud. Ako pader gikan pa ko Sambuan. Mao ra gini mong gianhi dinhi. Siya picture ta pader be para fulfilled sad. Nako sige picture ta. Ano ba? Dagang igasaad ato mga kaigsuonan laing nasod pader og muwagtang na ning isikyo. Unya kana ganing kaning COVID. Nya libre na tang mo travel mo anha gid mi diha pader kay mo tan-aw gud mi nimo. Ako sa ngunahuna hinaot pa untang buhi pa mo. Ano bang gugma ba? Gugma. Ayaw ng possessiveness, ayaw ng kapossessive. Gugma atong puy-an. Nya ayaw paglimit sa gugma ug maunay makapalangit nato. Mao na nga atong tubag sa Salmo nagpahinomdom nato. Unsa man? Nagasalig ako sa kaayo sa Dios hangtod sa kahangturan. Wa gyud mo ingon diri nagsalig ako sa kaayo ni Padre Siano, nagsalig ko sa kaayo sa akong bana, nagsalig ko sa kaayo sa akong anak. Wa oy, adto ta mo salig sa Ginoo. Hangtod sa kahangturan kay kanang iyang kaayo gikan din his kalibutan abot na nga to langit. Diha ta mo salig. Ay salig ang imong tupad. Lingi abe, lingi. Ingna wa ko magsalig nimo. Ingna ba wa ko magsalig nimo. Mayong gina siya ay nagsuod nga tos balay sugod karon na. Di ta mo salig, muhigog mata sa atoy isig katao. Kay kanang atong isig katao kun moy atong saligan, utro sad nga dili kasaligan. Ako inyo kong himuong kasaligan, di gyud ko kasaligan. Ang ako palang daang linaptan, galisod na kog lakaw ana mga dulhogon. Og musalig mo na ko, saan ako pag-agap ninyo sa dulhogon? Saan na daganon na akong dulhogon? Karga pagtag 50 kilos nga gibugaton sa kaning karga, lukdo, ay kargador ko sa una tos bukid. Kanang dulhogon, way hakakay. Dulhogan na. Bisag mag-uwan, dangog pa. Pero karon ingadto ko sa lataban, saka ko atong agianas motor, gakaang-kaang naman ko ni dulhog, hadlok naman kay kustanan. Nakulahi gid ning tiguang no. Sanaw kayo ang dulhogon. Ay kamo day din Oy, otro sa no Sanawa na magay mo sagdanan, magkap-kap-kap magay mo gasa mo mugo. Nya musalig ka ana. Oy, istorya. Musalig sa kaskwarta. Musalig ka ng imong authority kay ikaw maoy dakog ranggo dinhi. Ayaw gingunana mapulihan ra kasunod eleksyon. Mapulihan ra gyud ka. Way siguro di ka kakabot sa eleksyon makubid ra ka. Oy, ay na lang. Salig ka na kanang imong kwarta, tulison ra na. Way siguro gani himuon ra nang kasi titawagan na nila kanang magkuan-kuan kanang sa tiwagana kanang mahakra na imong account
suyo pra na tanan nimong kwarta, salig diha. Uy, matod pa ni Kristo, kuton ra nas anay, kuhaon ra nas kawatan, kana lang kusog ay mangawat nato kanang maghimo anang graft and corruption, gikawatan tag binilyon ka pesos kada adlaw ana mga tawhana. Di mo to? Mao na ron ang atong utang perting dakua. Kay ngano man tuwa mas ilang mga bulsa ni sod, di hinong kay ni sila daghan. Luoy kaayo ang nagtinarong diha sa atong gobyerno, ang nagtinarong dinhi sa atong simbahan. Luoy kay tanan, kay naay mga buangon nga wa mahigugma sa ilang silingan. Usa ka tawo mukawat og tagpila ka bilyon, patay ang minilyon ka mga tawo nga angay untang mudawat ato, kay wa sila mahigugma. Pero bisan pa man ana, atong higugmaon sila, no? Anong tutok man muna ako? Gatuo mong nangawat sa ko? Ginagmay ra gid taon ning akong gigawa. Ay na lang sa taon ninyo initiin taon. Ana ra yung gamayng porsyon sa akong mga stipend, ora ganay akong kuhaon kay pangbangka sa taos Madrid ba ginagmay kay hangyo ra ba sa taon ng akong mga best friends, no? Ato ay na lang sa kung na ako'y bangka-bangka. Ginagmay ra niya na magtinabangay maghigugmaay ta kay kining tanan dunay saad nga paglaom manod tag langit mupuyo ta tipo ni Kristo ang atong maayong magbalantay.